Tulo ka linog ang mitayog sa Visayas karong adlaw, diin natunong usab sa simultaneous national earthquake drill. Ano ang report? Unang mitayog ang linog sa Cebu na Guimaras nga adunay magnitude 4.0. Ang ikaduha sa San Jose, Antique sa samang oras nga adunay 4.7 magnitude. Samtang ang ikatulo alas 10:54 sa Guimbal, Iloilo nga adunay magnitude 4.8. Ang naasoy pagtayog wa kaayo mabatyagi sa Sugbo apan nakatala og intensity 2 sa Cebu City. Suma ni Robinson Horio sa Philippine Volcanology and Seismology nga tectonic ang origin sa naasoy linog. Sa atoang mapa, naa na siya diri nahimutang atong epicenter. Pinakaduol nga fault is kini siyang West Panay Fault diha dapita nga side. So mao ni siya nga area nga na diha nabutang ato ang mga epicenter. Samtang naabtan namo kining mga kawani sa Pag-asa Visayas sa ilang buhatan. Taod-taod nitingog ang siren, signal sa ilang sunod himuon. Nag-iyahay sa pagtago sa ilawom sa lamisa. Naosay ni pungko lang ug nitabon sa ilang ulo. Taod-taod, migawa sila sa buhatan nga nag-cover sa ilang ulo padung sa dakong hawan. Kini usa lang kapag bansay-bansay isip kabahin sa National Earthquake Drill. Unsa ka andam ta, sir, sa Pag-asa kung mo tayog ang linog? Ah, andam na ta kay kanina sa atoang practice gani, sa atoang drill, nakitaan man nato nga sakto ang atoang performance. Depende na na sa uban ug unsay critic nila kung yanon pag-perform. So in line with the memorandum sa National Disaster Risk Reduction Management Council nga giset today for National Earthquake Drill, ang Pag-asa sa nituman nga nagconduct ta og earthquake drill. Ang Pag-asa Cebu mao'y sunod sa Manila, din posibleng maigo sa The Big One. Busa ang tanang data ma-record dinhi sa Sugbo. In case kung dunay mahitabo sa Central, Pag-asa, mawagtang ilang operation nito or ma-stop, naa gyapon tay ditang makakuha para makontinue ang atoang serbisyo sa publiko, paghatag og forecast weather o uban pang mga information related sa weather. Samtang aduna usay earthquake drill sa isla sa Olango nga gisalmutan sa kapulisan, kabomberohan og CDRRMO. Ang mga tinun-an ug ang mga magtutudlo sa mga eskwelahan gibansay dili lang sa linog kundi apil sa pag-igo sa tsunami nga mao'y usa sa posibleng mahitabo human sa linog.